So sa atong entertainment news mga kasama, gisulayan matod pa sa actress model nga si Solan Yusuf ang estilo nga gentle parenting nga pagdisiplina sa iyang mga anak. Apan Rajuman Leo na matik na naman hinuon niini nga mamanipula daw sila nga mga ginikanan sa ilang mga anak. Nato sila yung mga ilahang mga way para nga makonvince ka syempre imo biyang ang gentle parenting ba kay sron Maka-gaslight sila. Maka-gaslight. no, matwist dili imbis nga disiplina murag basig for Solen murag mabaliktad. Nya sa interview niya ka nga Boy Abunda ni atong Enero 22 gipasabot niini nga sa forming year sa mga bata kinahanglan daw nga maset sa ginikanan ang boundaries ug disiplina ug maklaro nga to sa mga bata ang kalahian sa tama ug mali. Dayon hatagan sila og panahon nga makahuna-huna sa ilang mga binuhatan kay siya ang ginabotan niya Rajuman Leo. Pag naay something gibuhat ang iyang anak, iha daw mi-explain nga, dili to okay para sa kwa. So, adto sa imong kwarto, dili ka mo gawasan to, dili nimo mahuna-hunaan to unsa to imong magiba. So, tagaan niya og time to think ang katong bata. At least pod nga mismo ang bata maka-discover sa unsa to iyahang nahimo nga mali. Nga daghan sab ang makarelate dihang gipadayag sab niya nga dihang nahimo na siyang inahan nahimong over kung sobra ang tanan niyang emosyon. Kung masuko siya, sobra po siya kasuko. Kung malipay siya, sobra sa daw siya kalipay. O kung mag-love siya, sobra sa daw siya mag-love. O ihagad ang anak mismo ni reklamo na kay kadaghan daw siya mag-I love you sa kaadlaw. Ina daw siya nga in a day but 5 times lang ka pwede mag-I love you sa ako. O niya samtang gibutyag sab ni Rajuman Leo no sa pikas bahin hangtod karon wala pa doy gadgets ang iyang duha ka mga anak sa edad nga 6 ug 3 years old kay ang uban gani murag months pa lang Rajuman Leo na anay atubang na og gadget. Kay nato isa ka sitwasyon daw Rajuman Leo nangaon sila sa usa ka restaurant niya nato sila nakasabay nga pamilya nga nag-uban pero daw wala nag-uban kay ang papa nag-phone, ang mama nag-phone, ang mga bata nag-gadget sa napoy mga iPad so mga high-tech na kayo mga gadgets. So, murag useless and frustrating daw. Connected sila sa internet pero na-disconnect sila sa relationship. Yes, exactly. And ana ang nahitabo and ana pa si Solen, it's so sad and frustrating. Diba? Pero lang to si Solen ha, dili mi.